O Sacred Heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus dear, O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, sa ulog na usab nato niining unang Biyernes sa buwan sa Disyembre ang atong debosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus niya atong gipasidunggan ang alliance of two hearts ni Jesus ug ni Maria niya ato nang himuon sad karong gabi. Iampo nato nga makasing-kasing sa katawhan sa tibuok kalibutan maayo, mahiled niining mga yawanon nga mga pagbati, yawanon nga mga huna-huna nga mao'y hinungdan niining kagubot, gubat, kamatay ug uban pang mga problema sa kalibutan. Nga unta mutahod sila ug musunod sa balaang kasing-kasing sa atong Ginoo ug ni Maria. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga unta mahatagan sa tinuod nga kalipay o kalinaw ang ilang kinabuhi. Bugti sa ilang pagsigig tabang dinhis parokya, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita o Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Miingon si Daniel, nakita ko sa akong damgo kagabii nga gikuso-kuso ang dagat sa upat ka hangin.
Nakita ko usab nga may mitunga sa dagat nga upat ka nagkalaing-laing mananap. Ang una murag leon ug may pako sa agila. Unya nakita ko nga nakuha og gilangkat ang iyang mga pako ug naalsa kini ug ipatindog daw taw ug gihatagan kinig pangisip nga sama sa tawo. Ang ikaduhang mananap sa maghitsurag oso. Mihana kini pagtindog nga nagtakilid, nagtangag kinig tulo ka gusok ug giingnan kini, tindog ug kaog daghang karni. Unya nakita ko ang daw usa ka leopardo, may upat kini ka pako ug upat ka ulo. May panagway ug otoridad libot niini. Tapos niini nakita ko ang ikaupat ka mananap. Bangis ug makalilisang ug kusgan kaayo, puthaw ang iyang ngipon, may giusap siya ug napino-pino ang iyang giusap ug gitamak-tamakan niya ang nahibilin. Lahi kini kaayo sa tanang mananap nga una kong nakita, kamay napulo man kini ka sungay. Gisudong ko ang mga sungay ug unya diha sa ilang taliwala miturok ang usa ka gamayng sungay ug nangaibot ang unang tulo ka sungay ug niining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug may baba nga nangandak. Ug sa pagyahat ko may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo, ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo ka libo nag-alagad kaniya, ug nagbarug sa atubangan niya, andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. Unya miyahat ako sa pagkadungog ko sa pagpangandag nga gisulti sa sungay. Ug sa paglantaw ko, gipatay ang mananap ug gitambog sa kalayo ang iyang lawas. Nakuhaan sa gahom ang ubang mananap ug nangahanaw apan gilugwayan ang ilang kinabuhi sa mubong panahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siyag himaya ug pagdayi, nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya ug pagdayi, nga walay katapusan. Kabukiran ug kabungturan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Tanan nga nagaturok ibabaw sa yuta, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan.
Hatag isiyag himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Kamong mga tuburan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga dagat ug kasapaan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatag isiyag himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Kamong mga balyena ug tanang mga mananap sa katubigan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang mga mananap, pintas ug tanod, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatag isiyag himaya ug pagdaig, nga walay katapusan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa miaging mga adlaw, kay karon hapit naman matapos ang tuig sa simbahan. Usa na lang ka adlaw, ugma mauna ang katapusang adlaw, matapos na ang tuig 2023 sa atong liturgical year sa simbahan. Sige naghisgot sa katapusan sa kalibutan. Nya kining mga gipanagna ni Hesus nga moabot ang gubat, kamatay, gutom,
unay ug away sa pamilya, sa nasod, gingharian, batok gingharian. Kining tanan, mga kahibulungang makita, mga patuo-tuo, daghanang muangkon nga ako si Kristo, or tuwa dito si Kristo. Iyan na ning gipanagna, mga tapit na mo 2,000 years, panahon nga nagwali si Kristo. Nahitabo ba wa? Hinay man kay mong tingog. Nahitabo na ni ron wa? Kung sa may inyong gibati, nanang mga sakit, mga cancer, nanang mga kidney failures, mga COVID, mga unsa pa na dihang mga sakita, ni apasad ning gubat, ginubatay, kining kagutom, ang ato mga pamaliton, mahal na kaayo. Ana, karon naggubot ng atong mga naas gobyerno kay mahal kay paliton, nya naasay pipila ka mga dagkog ranggo, sige sag biyahe, dagko kay gasto, bilyon-bilyon ang gasto. Nya kita dinhi galisod nagkaon. Ana, naani siya. Siging away bahig politika, siging ginasto ay kwarta para anang ilang kinihaay, wa gani mo gasto kwarta para ipaayog balay aning ni ang mga wa nay hapit balay kahigdaan, or ipalit bakhag bugas para ipanghatag aning ato mga kaigsuonan nga 40 taong lisura hapit di ka kaog katulos usa ka adlaw. Sige lang silang kinihaay diha, gastos kwarta sa atong panudlanan. Mga inana ba? Mga inta, mura man ni sila guwa mo feel. Nya mura ra bag tagpilay ilang gasto anang atong mga hiring-hiring diha, anang ilang mga kiha-kiha. Ons pila, ibaw mo, milyon-milyon na. Di na basta-basta. Matod pa sa akong silingan, dili na matabas-tabas. Kung saan di matabas-tabas, dili day basta-basta. Nahitabo na ning tanan kay gitag-an ni Kristo karon sa atong ebanghelyo o gipakita sa diris ni Daniel sa iyang pananawon nga naa gidto katong upat ka mananap nga makalilisang kaayo, katong mga beasts, mga andakiro kay tanan nya nagunay-unay lang pud sila pinatyanay, unay-unay nakapakutaw sa dagat, murabag makapagubot yun sa kalibutan. Kining kagubot na kining mga kalisang, ana linog, so grabe kayong linog, mga bagyo perting kusuga, mga baha, mga flash floods. Ang uwan sa una, mga ligo umtas uwan, karon mo banlas ng uwan, mo patay na. Ang mga atop na lang ko'y makita, atong makita sa mga balay, wa kay na mahitabos una, pero karon na. Kanang amo lang kay diha sa Guadalupe, wa gyud mi kasuway diha ang baha mosakas bay. Pero karon manakanas balay ang baha we. Ana, abisa kining ato dinhi, kani bahaonon magidinoon ning ato dinhi San Vicente, liluan ato padong siyate. Samot na gyud karon. Di ba? Mag-ayo sad, magbutang og drainage, di man abutang ko sa katuig, tuwa na sad, nilunop na sad kay puno na sang drainage. Unsa man ma-discourage ta o dili? Relax ra ba mo? Niining tanan, relax ra mo dili? Tulo ra man kabuk ni. Andam na mong mga matay? Nindot istoryahe. Ililingi ako na imong tupad na okay ra nimo mas stage 4 ka. Na pa no? Imong tupad ba ingna okay ra nimo mas stage 4? Alab inom ana mga supplements ako sa nasa ko'y maintenance pagka 60 years old. Patyon no na sad. Si anak ginapader sugod nagingon anak dugay anak pader tagsa na nakabaks ang imong imnonon kay purti ng daghan ang maintenance para lang gid ka mamatay. Patay lang yapon. Unsa man gyud solusyon ani aron ta ma-relax? Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning mga butanga,
Ayaw mo karatol. Barog og hangad sa langit, kay hapit na ang inyong kaluwasan. Kaysa dili pa maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahitabo kining mga kasakit, mga sakit o kasakit o kining kamatay. Unsa may buhaton? Relax. Hangad sa Ginoo. Dawata ang kamatuoran nga mahitabo gini. Mahitabo gyud. Labi na gining pagkamatay. Mahitabo ginang pagkamatay. Niingon mas Kristo, buhi ang uban inigabot niya. Pero tungod sad kay inigabot niya, mungit-ngit man ang kalibutan, mabungkag man ang tibuok mga planeta, patay lang gyapon ang buhi inigabot niya. Kay patyon gyud usa ta, una pa maghari gyud sa tinud-anay ang Ginoo. Munang matud pas unang pagbasa, giablihan ang mga basahon o gihukman ang mga tao didto sa basahon sa kinabuhi. Gitagna man sa nang Kristo nga kinahanglang masuwat kita sa basahon sa kinabuhi. Di ba? Katong iya mga apostoles, porting lipaya, Lord, napapahawa na mong mga yawa, among napaayo ang mga masakiton, amo rang gipandungan sa among kamot, pinagis imong ngalan, na ayo dayong masakiton. Ingos Kristo ay mo paglipay, ana. Kay nagtuo mo di mo mga matay, karong mga pila ka tuig o pila ka adlaw, patay na mo. Ay, lipay mo nga ang yawa imong na papahawa, na exercise nimo, lipay ka, mobalik ra na. Kanang na-healed, iyang cancer, karon cancer free na, mobalik ra na, stage 4 gyapon ka na. Kay mamatay lagi ta. Ayaw mo paglipay diha. And unsam di among kalipayan, Lord? Sa inyong pag-alagad sa mga giyawaan, sa inyong pag-alagad sa mga waykaon o mga patyunon, sa inyong pag-alagad aning mga masakiton, ang inyong pangalan nasuwat na didto sa langit. Kana mo itong kalipayan. Pasabot, padayon tang mag-alagaray, padayon tang maghigugmaay, padayon ta nga magsigi og pasayloay sa usag-usa. Nga naman, aron masuwat ang atongan dito sa basahon sa langit, dili kay aron mabuhi ta dinhi, di na tinuod oy, mga matay ra kita. Di ba? Sige mo dihag kahadlok, bisag asa na lang mong muduol para lang yun maayo sa sakit, istoryahe. Unsa magi tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga healing kanang mawai mong sakit? Ha? Wasan mo iklaro. Kanang ma-relax ka, bisag na akay sakit, kana healed na kadiha. Kana bang makaday gyapon kas Ginoo, bisag hapit na ka mamatay tungod sa mga sakit o kasakit. Sama ba nila ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa mga martyrs nga bisag gaungaw na sila sa kamatayon kay naana ang tigputol silang liog, naana ang tiglaslas sa ilang panit, tiglansang nila sa cross, relax ra sila, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Kana mo tinuod nga healing, nilingi imong tupad, nga relax ra kag kulatahos imong bana or sa imong asawa. Ana, relax ra ka. Mao na makigbuwag bandayon. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, kung sa atong tubag nato Salmo, hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Sige lagi tag himaya sa Dios, daig sa Ginoo. Mao nay gibuhat sa atong mga santos. Panahon sa kalisod, nagdaig sa Ginoo. Panahon sad sa kaabunda, nagdaig og naghimaya sa Ginoo. Nga bitay ni text, daghan mang mo text na kog mga nindot kaayo. Usaan nindot sa paminahon. Na iniingon ako, Padre, sa sige na kong paminaw sa imong wali nga magsigig hisgot o kamatayon, din adyod ko mahadlok mamatay. Sa una, Padre, hisgot ni mo ana, makaingon kong sa ning paria magpunay, magpanungo. Pero nadugay ko nung sakto bitaw di ay, no?
Mao sa na inyong gibate? Or magsige, yan nasaan? Patay na sa niron. Unya, ang iya pag yung gisumpay, kanang imong sige gwali pa nga mamatay rata, nya kinahanglan gyud ang atongan mabutang sa libro dito sa langit, muna ayaw gyud pagpakasala, ayaw patakod anang mga makasasala. Sus padre, sa una mga sobra tingali 30 katuig yung kong antos aning akong pagkayaw-yawan, kining akong pagkagumbulan gyud sa akong mga anak pader. Sige kog yaw-yaw hangtod karon sa ako na sa mga apo, sige kog yaw-yaw, pero musulti ko pader mga tuig na kapin sa sige na kong paminaw sa imong wali, wan ajud ko magyaw-yaw pader, din ajud ko masuko nako, nindota sa daning iyang text na amo anang batasana. Wag yapon mo klaro. Nasa iningon ako, padre, sa una purti na kong musugal og manok. Tari, apil pa ko ng mga dirbe, daghan kay kog manok. Sa sige na kong paminaw, padre, nga kana daing sugal iya ginasiyawa. Akong gihunong, padre, gipanghatag ko nun niya iya mga manok. Karon wa na gid siya sugal. Ambot, unsa kayang giilis. Nasa uban mo ingon nga, sige na kong paminaw ni mo padre, kanang mo ingon ka tiguma ginang kwarta, ayaw na sigig sugal anang swertres, ayaw pagsigig panigarilyo, nawa gid akong sugal padre sa swertres o kanang panigarilyo, ako na nang gitigom, nakapalit na kong mga uniform sa akong mga anak, tungod ana, kapalit pa ko padre og bag-o na mong TV, tungod anang akong tigom sa akong gipanigarilyo og siging sugal sa una. Naku, nindot kay testimonial kay ba? No? Napagayuban, ingon gitigom nako padre, kay gipalit na kong slot. Naku, kani mo healing? Mo ni tinuod nga healing. Pero nagi murag amazing kaayo. Kay matod pa niya, ako padre, na ako'y maintenance aning hubak, high blood, napagi-arthritis, 20 years kong ga-maintenance ani. Nya, yaw-yawan kay ko, pikon kay kustanan sa akong mga kuyogs balay. Pero sa sige ko nung paminaw sa wali na ako aning mamatay ragyod ta, ang importante malangit ta, importante mahunong ning mga sala. Matod pa niya, mga duha ka tuig na, din akay siya magyaw-yaw. Wala lagi, kanang relax na gid siya. Ang pinakanindot, nawa ang iyang high blood, ang iyang hubak, o ang iyang arthritis. Mga tuig na kapin, wa na siya maintenance. Oh, nawa ko no. Di man mo motoo. Pero ang pinakanindot nga iyang gitext, sa nahibaw ka pader, unsay ni puli karong bag-o, naku unsa man. Ingon siya, cancer. Na-diagnose ko og breast cancer ba to? Ana, ang iya ko nung suod nga doktor nga mo'y nag-check up niya, naglibog unsaon pagsulti ngadto niya nga cancer na siya. Pero paghuman ko nagsulti, iya ko nung giingnan, nganong maproblema man kadok, nga ganahan man kay ko ana, kaya makakita na ko sa Ginoo. Hilak ko no siya mga kaubas pamilya, hilak. Isa, nganong manghilak manggod-mogod nga ang nindot moadto mangitas langit. Nya kani agianan man ni padong sa langit, nanga-relax ko nooy hastang iyang doktor, pwede na santo sila makanser. Kaya ko nalingay mong tupad, na unsa ka karong taod-taod madiagnose kag stage 4. Ana, relax ba ka? Yan ingon din ko niya, salamat yung kaayo aning imong sharing. Nakita na ko dinhi ang imog yung healing nga tinud-anay. Wa na kay kahadlok sa kamatayon. Mas excited ka nga mutan-aw sa imongan nga nasuwat dito sa libros kinabuhi sa langit. Kadtong mga beasts, kadtong mga andakiro kayo nga mga ngilngig ang mga mananap, matod pa diri sa unang pagbasa, nangahanaw lang to pag-abot na sa kordero sa Dios. Pag-abot na ni Jesus dito sa iyang trono, nangahanaw ra tong mga mananap.
kini karong mga kagubot sa kalibutan, kining atong mga kaigsuonan nga purti gyud kayawanon ang mga batasan, bisag dinhi simbahan ay daghang yawanon, maapil na ning nagwali karon mayawanon sa niusahay. Munang mahadlok sa ning uban ako mga kuyog dinhi kay siging wali-wali nya yawa lang yapog batasan, kining tanan mga hanaw ra gid ni. Unsa may mobarog ang anak sa tao. Muna ko nang atong kasing-kasing naliwat na niini ang unag yung ihatag sa Ginoo nato mga igsoon, mawagtang ang atong kahadlok. Ug mauna para nako ang number 1 nga timaan sa tinuod nga healing or kaayuhan, mawa ang kahadlok niining mga kasakit, niining mga sakit ug niining kamatayon. Mawa gani na healed ka. Pero musamot gani imong kahadlok sa sakit, sa kasakit, o sa kamatayon, wa ka ma-healed. Bisan pag inig-diagnose, wa kay sakit, wa na kay cancer cells. Nakadaghan din mo anhin ako, pader, naglibog ko, di jud ko katog, magsigig ko ba akong dughan, magpalpitate ko, di ko katog, di inigpa-diagnose na ako pader sa doktor, bisag unsa na lang examination, normal ang tanan, pero ngano man pader nga kapoy magkaayo niya, di man ko katog. Na kung sa may mong gibati anang di ka katog, niya kapoy siya. Problema ko pader, yung siya akong buhaton para makatog ko, nako ayaw nagkatog. Dawata nga di ka katog. Isa pader, unsa na may tabo, mamatay ko nako, dawata nga mamatay ka. Kay bisag kining imong giatuba nga pari patyo no nasad ni. Bisag kanang Santo Papa mamatay na. Bisan kadtong si anhing Father Fernando Suarez nga hasta patay buhion tungod sa iyang pagka-healing priest, namatay lang gyapon gaduwa rag tennis, namatay. Bisan si Bishop Chupilo Kamomot nga ipanghatag ang tanan, higugmaon ang kawatan, higugmaon ang mga mangingilan, hastang mga tao iyang higugmaon, hastang iyang karsunis ihatag natos mga tao, purtig yung buotana, namatay lang nga nabangga ang sakyanan. Way siguro karon iglakaw nimo, mabanggaan kayo, simba ko pa, simba ko na kwato na maunang batasana ang nakapawa sa imong relax na kasing-kasing, siging kuba imong dughan, wag tanga na dawatang mamatay ka sa sige na mong hisgot, nagkatawa nga nilakaw, ambot kagbuhi pa ba to? Nga naman, ingong Ginoo, moabot na ining mga panahon na ako naman yung gisultidaan, ayaw karatol, tindog ug hangad, kay ang imong kaluwasan haduol na. Nya inig kamatay na gid nato, luwas na ka. Nga naman, sa buhi pa ka, gasigi kag kuyog sa Ginoo nga nag-ingon, alagari ang labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. So salamat sa namalit og slots. Kay nakaalagad tas labing ubos. Kining atong sitiyo, ato ning ialagad sa labing ubos. Ang ato na rong focus, kay nahuman naman tog distribute ang mga bugas, ang ato na rong focus mao ang pag-ayo sa mga balay, nga mga gubaon kaayo, mga 140 ni kabalay. Nya kung mahurot ni kahalin, posible nga ato nagyong maayo ang 140 kabalay. Nga nasa tuylaing nagtampuog nga request, mga balay na sad nga dili sakop sa atong parokya. Kadungog mi pader nga kuan ayuha sa ni among balay kay pitin tubig wa na lang ko nibasa nako time sa diha sana siya. Kay wa pa mahuman din hiunahon taning atong parokya. So pila na may halin nato sa sitiyo. Ang atong halin niabot nag 48,188 slots, na apay 15,812 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Pakpaka na to ang namalitan ni Kotobra ni Rong December 25, 15,000 na lang ato ning paspasan aron sad mo increase po ning atong DSAP o ang atong SBF dag nya ang atong 300 slot challenge nga tag 30,000 ang kada challenge, nakadawat na punta og 19 ka 300 slot challenge. Pagpakan sa nato kani ang ato sang
DSAP niabot ng atong halin og 145 ka slots niya. Out of 145 slots, 125 pa ang na-remit niya, naapay 20 ka slots na gipledge. So ato sa ning iampo nga ma-remit ngan hinato niya, naapay balanse nga available slots sa DSAP 25 ka slots nga tag 500,000 pesos per slot niya. Kutob ra sad nis December 25 niya. Ang atong SBF DAG irog-irog lagi nagmay 1,556 na atong halin niya, naapay 58,444 nga available tag 100 o tag 500 ni per slot. Nining tanan ato yung daygon ang Ginoo tungod aning mga tao nga nabang bisan sa kalisod, sige hatag. Karon sa kalisod nato nya moayo tag mga balay, kamong ni apil ani nasuwat ang inyong nga dito sa langit. Ngay mo text nako, Father, di man ting na tinuod nga kun mo palit mo aning slot malangit mo. Karon ako ginang pruibahan ninyo, basta ni palit mo slot tungod kay gusto mo tabang sa mga kabos pinaagi din hinato, nasuwat na ng inyong nga dito sa langit. Nya kamo sang naay kapalit nya, sige mong paniguro kay di gid mo mopalit inyo ra yung tigomon na miligro na mo. Inig abot sa panahon matud pa ni Hesus, inig daguok na sa kalibutan, mga gunob na basig wa mo masuwat didto. No. Pero kaning atong gibuhat mga bungkag ra ni, mabungkag ra gini kana mga balay atong gipangayo, mga bungkag ra na kay moabot gina mga bagyo, mga linog, mga gubat, mga bot gina. Pero kanindot nabungkag ang balay nga imong gitabangan, nabungkag ang kumbinto nga atong gihimo tungod naggubat ng atong mga kaigsuonan nga mga yawanon or nalinog tag maayo. Pero kitang nagtukod niini uban sa gugma nga Dios non, nasuwat ang atongan dito sa langit. Maunay gitawag og tinuod nga investment. Investment for eternity, dili for the world. Nindog na ta mga investors sa kalangitan. Nga igsuon, ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagtukaw o pagpangandam sa adlaw sa iyang pagbalik. Masaligon kitang musangpit sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan mutubag sa tawag sa pagkabig ug sa pagbag-o sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga katawhan nga may maayong kabubuton, magiusang maghago aron mahunong ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanaog-daog ug ang injustiya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga magdugang ang atong pag-ila sa presensya ni Kristo diha sa mga kabus ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahatagag kalig-on ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami. Nga si Halandyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta kita sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga higala ug mga paryente nga namatay na, makasinati sa tunhayng kalipay uban ni Jesus
didto sa langit no gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa pagtuo ug paghigugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabot aron sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, panusab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simba. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Now sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ing mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa Kanya. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ay kalawat na nimo ang panipamulong lamang nga maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, O God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. I will bless the Lord who gives me counsel, who even at night directs my heart. I keep the Lord ever in my sight, since he is at my right hand, I shall stand firm. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Magampo kita. O Dios nga gamhanan din hinining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of God. Nya mulihok ra ni siya kung sige gitagbuhat sa sugo sa Ginoo nga mag-alagaray labi na gyud pag-alagad sa labing ubos.
So salamat sa ming alagad nato. Nya naa pa daghang opportunity sa pag-alagad pinaagi sa atong mga slots. Ang atong CTO nga gamito nato sa pagpaayos mga balay naapatay 15,812 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Naasa ni siya 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Kotobranis December 25. Ang ato sang DSAP or Divine Solution and Prosperity nga investment slot na apay 25 ka slots nga open available tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ang ato sang SBF DAG para sa pagtrabaho sa atong kumbento na apay 58,444 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Kining tanan ato ning gibuhat para sa pag-alagad sa simbahan o pagpaningkamot nga masulat ang atong ngalan didto sa langit. So atong pakpakan ang tanang ni palit niini. Salamat kayo. Karong gabi mao ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts, magsugod sa alas 9 gabi ang Holy Rosary, alas 10 ang opening mass, niya alas 4 sa kadlawon ang closing mass. Ato ning ubanan niya encourage ang inyo mga sakop sa organizations dinhi simbahan o ang inyo mga pamilya sa pag-apil. Kinahanglan na gitarong mag-ampo pagyud og hugot, mas hugot pa kay ni hasi nagmaayo ang mga yawanon nga mga pagtulunan o mga buhat, labi na gid aning gubat, panag-away, korupsyon o uban pa, drugas, sugod na sang drugas o kuyanap, atong hugton o palambuon ang atong pagdangop sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be your God who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all.